Ay, sila yung kagabi. Nya. Duwa ta ni. Kuan ba kani nga duwa ba? Ato ning isudri ana. Pangitaw na to. Oh, ato anaon sa tukog. Silig tukog ba? Ito na butang di anak. Nya lumbaan na tagkuha. Nya pustahan na ita aw kanang kuan ta pila ka po kasi ko atong kuan na po. Kundi 20 ka buok. Makuha na tong imuha ha. Habi. Ha? Makuha na tong imuha ha. Ha? Tagkuan ta na po ta. Ato magaw to, ato magaw. Tag na po ta ha. Ay, yun na po. Ha? 10? Saman. 10 ka buok? 10 ka buok. Ayaw 10. Yap sa. Ayaw kay magduwa ta. Ha? Duwa ta, magduwa ta. Ano na itong gamiton? Silhig. Mua, ito nga tani. Dali. Puna po ta ha. Bato pika. Bato pik. Bato pik. Ikaw na. Yay. Lapod. Desa. Oh dito kuha dito ko. Isa. Iwa. Pod ako sa. Iya kakuha kasi niya na. Ilan na mo ha? Yung club. Oy. Hinay tin. Napila na mo ha. Nakuha na. Muha na. Muha na daog na ni mo. Nagkandi ako daog. Nagkandi ako daog. Duha mo daog. La usaw mo do. Iya lah tara. Kuhan din. Ay! Iya kedaghan. Oh, ko pakai mana ka? Tara. Wala na. Wala. Ay, bato. Tik. Bato po. Akong kauntahan deh. Teka na ay upat. Ay talo. Di dali. Ako na uli ako. Pila man ta. Napo lang pero dugay. Ayo. 20 lang. Ayaw. Daghan na kayo. Di ang kamay kayo tag. Dali eh. Saan ka diya? 2, 4, 10. Po na na. Tanaw unsa na. Una ha. Ayaw lagi. Ayaw kay mauyog. Dito sabot. Dali. Hanggaw gitu.
Alala, dakpa. Dito po, Dakpa. dakpa ba? Dakpa. Dakpa lalo. Dakpa ka. Ay. Ay. Yak. Bye. Ayan. Sige, mag-apply ako sa inong naong gani. Bye, Jeep. Back. Naghan bata ba? Tak. Tingaw ka. Okay. Ayan. So, tik. Ah! Tato Okay, na dali. ko kay naman. Ato ka lang. Ato ka. Hindi yun sa ato. Kadagan! Dari ko kadagan ani. Mo ni pagduwa ng pagbata. Ani. Ini ni. Yak. Daw ko Iya, kuno. puntan. Wow. Ayaw eh. Kung sa mga diya. Uy, naman na yung video dire. So, moro to guys. Marapa mo games. Babalik may ugma. Games sa kuan pang bata. Kanang Ya magduwa may ugma, guys. At kuan sa dito. kaman dainday, tanday-tanday. Ya magduwa. May lang sa mga ginikanan diha. Ay mo na ko ikuan sana suggestion. Ay lang ay palabiig cellphone inyong mga anak. Kuan duwa pangitay sila kanang karaan nga duwa sa unang kuan mga 90s atong i kuan nga pasimuton sila para ma-exercise ilang kuan di kay sige lang gadgets di ba internet dali niya doa na to tong mga anak sila siko napadampa diba sige bye na bye sige mauro to abangan na po sa kuan sunod nga video thank you Bye.